Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Kumusta na kamong tanan diha mga ka-followers no? Pasensya kayo nga karon pa ko nakabalik og upload no sa sumpay sa drama nga ako ka lang nga sinuwat ni Jinerica Bidad no nga gikan sa RMN drama. Og shout out to yung tanan no nga sunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagpaminaw og ako ni basahon ni pila ka buok nga nag-comment si Len Sevmen. Hello, Sir Idol. Thank you kaayo. Kanindot kaayo nga drama, sir. Maog yun, Len Sevmen, no? Salamat kaayo sa pagpaminaw. Kumusta na ka diha? O kang James Sabuero. Hello, Idol. Maayong hapon. Maayong hapon po diha. James Sabuero, no? Salamat kayo sa imong kanunay pagpaminaw nga nasunod aning mga drama akong ipang-upload no. Salamat kayo James Sabuero no o kang Alexander Nindot Gyodong Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Thank you kayo sir no sa pagpaminaw Alexander sa pagsunod sa drama nga akong ipang-upload no. Salamat kaayo Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Og uban nga nagsunod ating dramahan no. Salamat kaayo mga ka-listeners, mga ka-followers no. Palihog dahil ko og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung na ako'y bagong i-upload no. Mga drama, thank you kaayo. O karon di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad nga gikan sa RMN drama Ako Ka Lang Part 7. Ikaw rang usa karon. Oh, ako ra. Paduong ko sa amo. Ano nawag mo ka, ha? Bay, Justin? Na ako'y patabangan nimo, bay. Unsa mo na? Nakabati ka sa akong gisulti, Romero? Aw, nakabati man, pero ang buto ka sabot ba? Pagbuminaw Unsa man sa ang Lex katabangan ni mga ako? Pinon. Ay, Bay, tayo paragod. Gikulbaan mo ko na imong gisulti, bay. Naliper ba unta ko karon na? nakabati ka sa akong gisulti, Romero? Aw, nakabati man, pero ang buto ka sabot ba? Unsa man ang patabangan ni mga ako? Ay, Bay, tayo paragod. Gikulbaan mo ko na imong gisulti, bay. Naliper ba unta ko karon na? Gikabutan ng minyo na bay! kaya nga naman. Anong nakasulti man siya, anak? Laro, una bay, nadawat na siyang manghod nga minyo na siya, ug ikaw ay ang bana. Unsa? Unya, unsa man ang ikaduha? Sus ay kaduha bay, nisugot na si madam nga magayub-uyab tang iya mga sakop. Oh, unsa? Mao na bay. Pero ay nagsaba bay ha nga, isulti ko ni mo anak. Gusto ka? Ay, di pagsaba. Aw, lagi, ingin bitaw ko nga di ko magsaba. Magsaabot rami si Alice. Bayan na ng butang na, bay. Aw, maayo noon. Onya bay, tayo paragod, balik ta si problema ba? Unsa man ang imong patabangan ako? Manawag ro ko balik nimo. Ay, gid pagsaba ha, nga nanawag ko nimo. Sige, bye. Lain sa ning problema ada. Sa magiangay ng buhaton ini. Kinahanglan di ko masipyat. Di mahimo nga may bawo si Alice bayan na mong duha ni Mara. Hala, no? Unsa man nakaor nung abay Justin? Kalit magkausab ang nauna. Unsa man jud ka ay ang patabangan ako? Kapuya, bahala na sila problema, oy. Ang akong problema, ang akong kutubangon. Kinalam makakontak jud ko ni Carlin karong tuiga. Justin? Oy,
hayag naman day. Hayag na. Oh, Nanawag na ko as mommy. Padtoon ta niya sa bay. Doon namin sabutan. mao ba? Huy, magsabot ang daan. Ha? Unsa man na? Dili ko gusto nga musikit ka ni Alice dito sa bahay, ha? Mara, di na mahimo, uy. O gano'n dili man mahimo. Gusto gid ka nga magsalos ko sa imong asawa? Dili man singon, ana. Kuan ba, di mahimo nga magduda si Alice nato. Nako mismo, kay magsusi niya ni kung nganong nausab ko. Pero... Mara, di na to dali-dalion ang pagputol sa akong kaminyoon kang Alice, okay? Kay kuyaw kayo kung inay sa paraiso ta padunga na, adto na nung tas prisuhan sangko. Ay, makalagot sa ti, uy. Nga nawa magikamusulti na ako nga minyo ka. Mo gamit ang akong panagang. Tanawa hinuon ni karon. Kung mao day na, gituyo ni mo nga, mamagdos ka. Wa maginako tuyo, Kumpiyansa lang ko. Kay nagtuo man ko nga ulit tao ka. Nagsulti na tabahin na, ana. Di gusto imong mami nga may maguyab-uyab sa iyang mga sakop sa bay. Mao nga amo nang gitago nga kasal nami. Amaw pagit kaayaw mo, no? Ha? Gipatuo pa ko ni mo nga parientira mo sa Alice. Og siya ang tiglabas imong sapot. O nya dayto, siya gyud mo laba kay imo man siyang asawa. Mara, kinahanglan dawaton na lang nato ang maong sitwasyon. Wala na tayo mahimo yun eh. Naanam ng baby. Minyo na ko. Mangita na lang tagpaagi nga mahapsay og linaw ang atong pagpuyo. Okay, fine. Masakay ko sa gusto ni mong mahitabo. Pero, kinahanglang magkabuwag na mo ang imong asawa sa dili pa maklaro nga kung tiyan. Ha? Ipaana lang inyong kasal. Ako'y mo gasto. Misiga man ang imong mata, love. Ako'y mo gasto sa pagpaanal sa inyong kasal. Goon sa may akong rason. Pangitag rason. Aron mavalid ang imong request sa pagpaanular sa inyong kasal. Imo na ng problema. Igor ako mo gasto. Ato na ning planuhon og maayo. Okay, sige. Huna-hunaan nagbaayo. Pero sa pagkakaroon, maadto na tasbay. Pero timan iha, 3 months to 4 months gikan karon. Kinahanglang magkabuwag na mog si Alice. Oh. Ay, problema ni da. Good morning, lovebirds. Happy ba gihapon mo? Ako kay happy gihapon. May sakit na niya may apod. Sila na kini si Miss Mara o si Justin. Anilang una ko din Mayon ta kung mangitagpagi si Justin nga magkasulti kami. O baka, mupauli siya sa bahay karong gabi Imong tabit, nagtanaw ni mo. Miss, please. Okay. Hoy, Alice. Nagtanga man ka diha. Dadanga mong dani, Justin. Okay, miss. Sorry. Asa man ang iyang mga gamit, Justin? Nga si Justin man yung pangutanon. Ako may pangutan, Hain man kay akong ipakanaog, miss. Kanang tanan? Tanga? Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Okay na ka? Okay ra. Ready na ko sa kamaldita ang atong amo. Sige na, ako na ning ihatos iyang kwarto, ha? Sa'yo, Paulis Maya, magsulti ta. Okay. Lako na sa sud ko. Aron, di mag-wild ang prang. Okay, sige. Niananta na ni mong gamit, miss. Ayaw na paggawas. Ha?
May isugo ka pa nako, miss? May gusto na ko pakiksultihan ni mo, Alice. Sige, miss. Unsa man ka na? May uyab ka ba karon? Ha? Oh. Nga nabisiga man mo mata. Lisod ba to bago ng akong pangutan, ha? Miss... May uyab ka ba? Yes or no? Yes, miss. Doon ako'y... bana. May bana ka? O niya? Wa may mahibaw? Nahibaw bas mami ini? Uwa pa, pero... ako niya siyang sultihan bahin ini. Kinsa man imong bana? Ang imong inahan lang ang una na konsultihan ini, miss. O gano'n dili man mahimo nga ako ang imong sultihan? Personal na kana na kong kinabuhi, miss. Ako na ang makabuot kung kinsa ang akong sultihan bahin sa akong bana. Makagawas ka na. Salamat, miss. Naunsa man to siya? Nga na nangutan naman siya bahin sa akong kinabuhi. Mupauliyon ako sa amo, Miss Mara. Mubalik ka dayon ha. May lakaw ta sa buntag. Ngay mo bagkatagan ko ni magigayon nga buhaton ang angay buhaton para nato. Okay. Basta para nato, okay kaya. Sige na. Lakaw na. Salamat. You're welcome. Pero, hey, mga uno na ta. Sa dili pa ka malakaw sa inyo. Ha? Kinala magkasabot na kami si Justin. Unsaon na mo sa pagpahibaw ang mga tao nga minyo nami. Ilabi na si Madam Carla o si Miss Mara. Hello, Carlin! Salamat kinanawag ka. Nalipayon lagi ka karon ate. Wa lang. Nalipay lang yun ko nga gidawatan nimo si Justin nga akong bana. Mao ba? Ay, tuod ugma, Carlin. Manguntak na ko og makapanday sa atong tindahan. Mupahawa ka na sa imong gipangagawnan? Mao ka na ang among sabutan ni Justin kung mauli man siya karon. Dili mo magdungan og paulian ang imong bana ate? Usahay, magdungan mi, usahay sabdili. Pero kasagaran mauhay ka na si Justin, kay doon na pa man ko'y magpa-drive niya usahay. Kugihan din ang imong bana. Kaloy sa Ginoo, kugihan, gid kaayo siya. Happy ko para nimo kung mao na. O happy sad ko nga pasugdan na nimo ang pagpatukod sa tindahan. Alice! Ay, niya na ang akong bana, Carlin. O sige na, bye na ha, kay ako pa siyang atimanon. Bye-bye, I love you. Ay. Ambi ka na imong jacket. Salamat. Nanihapon ka na? Wa pa, nagpaabot ko nimo. Adali, mga una ta. Busog na ko. Abi na kong makigdungan ka na kong kaon. Justin? May problema ka ba? Alice, dako kaining akong problema. Ha? Unsa ba ka na problema, ha? Ha? Justin? Kon, ang akong trabaho. Kaya naman ang imong trabaho. Kon, nagkabugat man nga dadon ang batasan ni Miss Mara. Kaya naman di ay. Sa man iya ka bang gilisod-lisod? Wa man noon, pero kuan mo kung bayan ako. Nagduwa og kayo. Unsa? Unsa nagduwa og kayo? Egsa ba? Kaya tingalig mapusilan ko. Uy, unsa man na, uy? Kuan,
May uyab si Miss Mara. Pero ninyo, Unsa? dato kayo maong lalaki. Kinsa man eh? Di mahimong ipanultin ako. Kay kuya kay pamilya. Kidudahan na ba yung tawanan nga drug lord. Pero ang asawa, kuya usab. Kuya ugri ko ang pamilya. Dato sab. Unya tay sarugod. Nganong ikaw may na problema ana? Alice, mahal magyud ko nimo. Justin, dili na ka na angay pang ipangutana. Nibaw ka gyud nga mabuang ko kung makuha ka na ako. Salamat. Kana lang gusto na kong mabalik ka nimo. Sa may problema, ana? Ano nahasol ka mag-apil? Nakigsulti na ko ang lalaki. Unsa? Unsa ba yan tuyo nimo? Miyam niya siya nga akong magpaila nga uyab ni Miss Mara. Oh. Kung magkinaunsa ang panahon. Unsa? Uy, kadako ba ng problema ha, Justin? Buti pa sa putana nga ikaw ang mapakita sa mga tao nga uyab ni Mara? Mao ba na? Mauli kilab. Ug nagsigigilak si Miss Mara. Kaya na problema siya bahin sa iyong uyab. Hala no, pero mas may tingali nga iya nalang nabuwagan. Di pa siya makabuwag karon kay init pa kayong yang uyab nga minyo. Di pa siya buhian ini. Aw iya gud ang hadloko ni isumbong sa sawa. Ana? O pa na ang iyang una-una og bayo. Pero gibaharan mo gud siya sa lalaki nga patyon siya. Ug ako sa patyon ko kung mabulabog sila. Usa, nginong naapil man ka? Kaya ako marami nahibaw sa ilang sekreto. Nagbahad siya nga kung mabulabog ang ilang relasyon, manabla siya. Kinuo ko. Kakuyaw ba gunauna ang tawana? Uy, Justin. Maulagi. Nakapatay na naman ang tawana. Nakapatay na sa una. Naariglo lang kay doon na may kwarta. Justin. Maunamangyo lang una ko ni mo ha. Hindi lang una natin paibaw sa uban nga minyo ta. Unsa? Hindi man na magdugay ba? Hatagil ako gigayon ha? Kadako pa ng problema ha? Uy, Justin. Naglagod bitaw ko ining Miss Mara bitaw. Praning binimbayana da. Naamong na noon ko. Kinuo ko, Justin. Unsa man yung paglingkawas, ana? Kuan. Ako lang unang sakay-sakayan ang demonyong kabit ni Miss Mara. Sa ito pa? Ikaw ang mopaila nga uyab ni Miss Mara? Sa atubangan na sa asawa sa lalaki. Pero sa gawas, di na. Mao pa? Maura nang gisultis kabit ni Miss Mara. Nga ako yung paila nga uyab niya. Kung maabot ng asawa sa iyong kabit. Lisuraan ng problemahan ni Miss Mara, Justin. Uy. Alice, ayaw kining ipanabig ha. Bisa ni Romero. Ha? Ha? Na, tabian na ba kayo tutawana? Oo niya, unsa may sunod nga mahitabuan eh. Di lang una ta manulti nga magtiayon ta. Kay pasi mo abot na ni Madam Carla. Oo niya, unsaon naman as Romero be? Nga nahibaw man nga kasal gitan duha. Yan na nato na problemahon. Ato lang unang luwason si Miss Mara. Okay? Ay, naunsa man taon ni Miss Mayong Mara, pagbuminaw uy. sa Lex Pagkasaan Pinoy. man. Pastilan, naara ba gitaw nas kasuguan sa Ginoo nga dakong sa gid ng pagpangabit? Ha? Mao gina love. Dako nang sa ang pagpangabit, uy. Pero in town, nganong gisudlan bang gyud na niya? Ay, pastilan. Mulangoy gid sila kayo sa impyerno ang ilang gibuhat. Doon na pa rin laing problema si Miss Mara. Unsa pa man na? Nagduda siya. Nga mabdo siya sa anak sa minyo. Unsa? Kinuo ko. Ay, unsa man ang matanga sa problema ang iyang gisudlan. Uy, Justin. Iya man ang gituyuan ang minyo o maganto siya. Charo, ikaw sa nuwa sa diyog kakatambag nga kamo may piring magkuyog. Uy, di ko mangilabot sa kinabuyaan na nila, uy. Bahala na uroy na sila, no? Bunga na sa kabugo anang bayana. Uy. Ayaw pagsulting sama, ana. Maluoy sa ni Miss Mara, uy. Bisan tulog maldita na siya, pero karon mas naluoy ko niya.
Kay gawas nga dako ng problema sa balaod sa tao ang gibuhat nila. Dako pa yun na nilang tulubagon sa Ginoo. Alice. Sige, dali na. Pag-ilis na. Sige. Kuha ko t-shirt palihog. Sakita sa una ko eh. Ay kabala ka, hiloton ta karon. Kanada. Salamat lang ba. Buutan na gisa ko asawa eh. Ay! Uy! Nanimaho pa kong kusina. Ganahan ko ng baho sa kusina. Kaya klaro yun nga, buutan kang pag-asawa. Kaluoy sa taon sa kumbana, uy. Na problema sa dili niya problema. Pero, ako na lang ni siyang suportahan. Uy, si Carlin man din eh. Hello? Ate, naon sa mga ano naghunghong mga diha? Tay sa kadali. Ate? Natuog si Justin. Dili ko gusto nga matugaw siya kay ako kay siya sa trabaho. Pinangga gid ka na imong bana, ate, no? Natural nga ako yung suklian og pagpangga ang iyang pagpangga nako. Aw, may noon. Unsa hitsura na imong bana? Gwapo siya. Murag artista. Uy, hulo ka kuyaw gud ana. Ug ano kuyaw man? Swerte ko kay nakabana ko gwapo, di ba? Kuyaw na, ate, kay kanang mga gwapo, duol na sa tentasyon. Ayaw kumpiyansa na imong bana, ate. Carlin, mahimo ba? Ay nalang ko gadlo ka gud usama ana. Dili mahitabo nga magluib na ako si Justin kay mahal ko niya. Te, why maayong lakis tentasyon? Labi na sa mga lalaki. Kay dunay mga babae nga ganahan magminyo. O dili sab tingali tanan, Carlin. Di lagi tanan, pero doon na cute. Carlin, ay nalang ko kabala ka sa kumbana. Dili lagi ni magbinuang nako. O gawas pa? Mailhan man gid ang mga bit pa. Di ba? Oo, hinuon. Parehas atong amahan. Mura nagludon siya ni mama sa dihang nagkauli sila o ang iyang kapit. Carlin, dili na lang ta maghisgot sa nangagi. Mahimo ba? Tuod. Gano'n na nawag man ka? Nag-monitor lang ko nimo kung kano sa kapasakitan anang imong bana. Carlin, naon sa magkaday? Ayaw na lang ko problema, ha? Ay sigurado man ko sa kung kami niyoon. Pagdating ko na kong picture anang imong bana, ti. May picture mo o wa? Uy, doon na, uy. Ang amo din kasal. Sige, padali ko, ate, ha? Carlin, padadaan ta ka. Ay lang sultihang imong bana nga nangayo kong picture niya. Lagi. Sige. Karon ha, padali ko, ti, ha? Karon. Inaguman na itong istorya. Magpadako ni mong picture sa among kasal ni Justin. Paduway. Lusa ba niya kong tiyan? Naglain man. Miss Mara! Oy! Naunsa man ka? Sa may nakaon mo, sukka man ka. Wa ko'y nakaon. Nahibo ba? Ayaw pagsamok diha. Musamot akong kaluod nga nagtanaw ni mo. Awan. Hala, Miss Mara. Mabdus ka? Unsa? Nagsukka manggod ka. Nya, di ka ganang mutanaw sa kong naong. Mabdus tingali ka. Aray! Aray! Miss, ano nagpamangga? Ayaw patakag ka man ni mo ba ha? Awa man, miss, siguro ba ko nang utana? Pwesto ako ganahin sa mga pangutana. Miss, masukaan ko ni mo, ha? Pahawa diha! Naman din niya akong trabahoon, miss. Ikaw li pahawa. Gago ka! Agawon ko ni mo? O niya magbuti hinoon ka kung naasa ko gusto magpondo? Bitaw, no? Sige, miss. Musibat lang una ko, ha? Pero kung ako pa ikaw, miss, no? Magpatanaw kag doktor. Nagduda na dyan ko ng pagsukasuka ni mo da. Doon lagi na milagro. Panuway ka? Gwapo ako para mahimong panuway, miss, oy. Kaluod ka ni mong tawana ka, oy. O sama ka?
Dili na, miss. Uy! Ay, aray. Ano, why? Miss! Oh. Wala. Bidhan na yun yung bayana. Klaro kayo. Pero pangutana, kung kinsa ang amahan. Hala. Hayag naman dahil, Justin. Oops, kalma lang. Ah, Wa sa dakong bay karon si madam. Kay doon higatiman nga trabaho. mao ba? Magdungan lang adto sa bay ha, sa dakong bay. Pero sa di pa, kao mo na. Nagluto ka? Oo, nagluto ko. O naman kung nakamata mo, mga nagluto na lang ko. Oh, maayo noon. Thank you. Ay, pagpasalamat na ako, God. Angay lang na ako ni buhaton, kay inangga, guti ka. Basin maanad ko ini ha. Oo, okay na kayo eh. Forever na biya ning kami niyon. Uy, tisa. Ayaw na pag-kiss. Uy, hapo ko ito sa brush. Ayaw pagbuot, ha? Ay, Justin. Mulas na ko sa kusina, ha? Ang sabahin gusto ka kape? Sige. O, maturaan niya ako ni mo, ha? Sige. Huwag na usap, ha? O say, why na usap? Sekreto lang una nga ito kasala. Aw. Ooy. Imo ra gihapon kong ig-agaw nga tiglapas imong sinina. Good girl. Sina, yakin. Ay, salamat. Na-plaster gina kong daan ang una-una ni Alice. Naka-advance na kogsulti niya nga posibleng mabdo si Mara. Kulba sa ning kinibuhi da. Justin? Si Miss Mara. Miss, may isugo ka? Ang tamang Mayong pagbuminaw May sa Lex Pinoy. Uy, pasir at pagpadagan. Pero, Uy, isa ito may larga? si Miss Maraw ang... si Abay Justin. Naibaw ka kung naasa sila? Ayaw ka balak ka. Manawag to si Abay Justin ako, te. Atot, te. Pero saan ka musulti ni Madam Carla nga minyo mo si Abay Justin? Romero, dili lang una na mo ibulkara. Pero nga naman, te. Abi ba na ako ready na ka nga isinggit sa tibok kalibutan ang inyong relasyon? Doon ay problema si Justin, Romero. Hala. Siya ang amahan sa gisabak ni Miss Mara? Ha? Uy, baba ni mo, uy. Ay, nakurot lang ko sa mong gasulti. Di nga may problema si Abay Justin. Yang ano miabot man sa imong huna-huna nga mabdos si Miss Mara. Nagsuka-suka man siyang ganinang sayo sa buntag, te. Sayo mo kung miabot aron mangguna sa loyo. Di ba, naman kanakaw, te nga, dili mo kung gustong mo itom sa init. King ako ning gatiman ang akong panit para sa pagbalik ni Carlin at Ay taas na kay kag istorya, Romero. Ang bahin sa pagduda ni mo kang Miss Mara ang atong istoryahan. O din, no? Sige, balik na, te. Nangguna ko sa dihang kalit lang miduol si Mas Mara sa garden ug mi kalit og suka. Ya kung magsuka-suka di ay mabdos na di na. Posibleng dili, pero kay kasukaon mo sa siya sa kunaw. Klaro na lang kayo nga mabdo si Miss Mara. Anya, ano nakapanguta naman ka nako kung si Justin ba ang amahan? Kimingon makakadun na problema si Abay Justin. Onya, kaya labing na kong problema sa lalaking minyot eh. Kana mang yung mumabdos ang kabit. Hilom, Romero, ha? Hilom. Ako, tino, nagduda niya mang ko ba? Nga mabdos yun na si Miss Mara. Ay kung mabdos man siya, sigurado ko nga dili si Justin ang amahan.
Mag-ampo na yun eh. Romero! Uy, Romero, naunsa ka ba, uy? Ay ko sultuli, ha? Dili ko gusto nga mawagtang akong pagsalig sa kumbana. Aw. Palayo lang siyang pagsalig, te. Pero ayaw lang yung kumpansa. Hilom di, Romero, uy. Te. Ikaw, Kini lang ha, te. Paminaw, kini lang ha. Kung muuga na gani ang kinagdan ni Abay Justin ni mo, mauna ng ilhanan, te. Nung may kabit na siya. Simba ko ka di, Romero. Gwapo mo rin mo ba na, te? Mao nga, ayaw yung kumpansa. Romero. Makapangabit ang mga ng mga naong nga inahan rin mo daig. Kaya murag yak ang saagta ang naong. Kana pa bang bana ni mo nga murag artista sa Hollywood? Hilom na anak Romero, husto na. Di na ta maghisgot anang kabit-kabit. Iho na lang sa kinansudlapin sa Dan, Justin. Okay. Ngano na daw gayam kagbalik sa bahay? Miss, Mara. May gibati si Alice, Mara. Ako na sa giatiman. Concern pa gid gihapon kasi mong asawa, no? Wara bagi ko makauyan sa ko nakita ganina. Ang hain man na to. Katugong nagdungan mong abot. O niya, sweet kaayo mong duha. Kinanglan nga wa ko'y usbon sa kung tinagdan sa kong asawa. Kay kuya kung magduda ni. Makalagot magkot. Kinanglan nga imong gimusabto ng sitwasyon. Di pa ko makbuwag sa kong asawa kay wa pa ko'y igong rason. Kung wa kay rason, tabangan ti ka. Aron doon na kay rason nga makibuwag kasi mong asawa. Ha? Kinahala makapanglaki ang imong asawa. Usa? Mara, unsa guni imong gipanulti? Nangita kag rason, diba? Aron magkabuwag mo. So, hatagat ikag idiyang magkabuwag mo. Unsa magiplano nimo? Makita raw niya nimo. Makapangabit lagi ng imong asawa. O kung maabutan ng higayon na, kinahanglang buwag gandayon nimo siya. Oo. Ginoo. Ayaw lang intawon itugot nga maangin ang akong bana sa pagpagkasa ni Miss Mara. Uban sa lalaking minyo. Ipalayo intawon si Justin sa mga problema. Ay, nanawag pa ni si Carlin. Hello, Carlin. Ayaw gid nagkumpiyansahe imong bana ati ha, kay dakong posibilidad nga matintal nagbabay. Carlin, nasa kapagalma lang. Nga naman ka. Nasa man ka, kahugaw guni mo gunahon na. Tintalunon kay nakitsurang imong bana ati, busa kinahanglang bantayan nimo siya. Unsa? Ayaw na lang kay Bong kung moabot ang adlaw nga angay ka na masuko si mong asawa. Wa ko makasabot sa imong plano, Mara. Misulti na ko nimo, diba? Kinahanglang makasa sa bang imong asawa. Aron dili na siya makasudya nimo. Ikaw good. Naibaw ko nga dagan ka og mga koneksyon. Ikaw na'y bahala sa kong asawa. Okay. Ako na'y bahala ni Alice. Tod, may line ko isulti nimo. Unsa man na? Sulti na yun. Naghimo na kong istorya nga to kang Alice. Aron di sa mahibong kung anong may mabdos ka. Ugod sa may kisulti ni mo niya. Ako siyang giingnan nga may kabit kang minyo. Ug dato kay ni. Ug di ka gustong buhian. Nganong ikatawa ka man, Mara? Ganahan ako makatawa. Nalingaw lang kayo ko sa gihimo ni mo sa gilanan nga doon si mong asawa. Maayo masari ka musuwat? Ako siyang gipatuo nga gihangyo ko sa imong kabit nga dato kayo. Nga maoy mo paila nga imong uyab ngadto sa iyang asawa. Ug mao say magpaila nga amahan sa akong gisabak? Mao ba? Ha?
Mao ba sa nagisulti ni mo kang Alice? Nga ikaw magpailang amahan sa akong gisabak, Justin? Oh, murag mao na ginay may tabo, Mara. Maayo kan mauna. Kay mausa na ko isulti sa akong inahan ko magduda na gid siya nga mabdos ko. Busa, dili mahimo nga mahibaw si mommy nga kasal na mo si Alice. Mara. Ako na ganing gisultihan si Alice ana. Nga ipadayon lang una namo nga among gikasabutan. Nga di lang una magpahibaw nga kasal nami. Kinsa ra magilaing nahibaw nga kasal mo? Si Romero ra lagi. Kun mauna, kinahanglan mawagtang si Romero sa bahay. Ayaw. Og ganong dili man? Mara, itugyan lang una nako ang pagsulbad sa mga problema. Ngano laging dili man mahimo nga wagtangon si Romero sa bahay. Wa tingali makabuot na ako. Kay agawon mo ko niya. Suod kayo na si Romero ug si Alice. Kuyaw kung musimpatiya si Alice kang Romero. Musa mo tagkabulabog ni ana? Pero gusto na ko maniguro sa akong kahimtang. Kinahanglan makabarog gyud ka nga boy amahan sa akong gisabak. Mara, samtang makontrolar pa nako si Alice. Watay angay problemahon. Kalma lang, okay? Baka lagot manggod. Ay nalangod kalagot yagot. Makadaot ba nas baby nato. Di mahimo nga magmagulaano ng inahan sa panahon siya nga magsabak siya. Kay mahimo masakiton ang bata ana inigawas. Mao ba? Oh, mauna. Busa kalma lang, okay? Og itugyan lang nako ang tanan, okay? Bisag unsaon ako tan-aw ang dagway anang imong bana Tino, klaro kaayo nga dugokon siya babay. Natural nga mudugog niya ang mga babae. Kaya hingabi ko man sa tang abana. Gawas ana ang iyang pahiyom lahi gyud. Carlin, kalma lang. Kalma lang ha. Ako lang lagi Mayong bahala sa pagbuminaw sa Basta ha, Lex ayaw pa Pino. daog-daog anang imong bana ate ha. Carlin, dagdag kong tiguang na. Naibaw na ko sa angay na kubuhaton. Ayaw ka balaga. Nagunahon na lang ko sa imong kayuhan ate. Naibaw ko. Ano yung problema? Sige ate, salamat lang happy ra ka. Ayaw lang jud kog padungga nga doon na kay problema. Dili ka na mahitap, Carlin. Ang bingan ni Justin ang akasing-kasi. Kaya mao ka yung gisaan ako sa adlaw sa ang kasal. Nga dili ko niya pahilagon. Kung nga paggaon niya, hangtod sa ang pagkatima. Oh, okay. Congrats. Kun mao na. Carlin, ang imong kinabuhi mo ati man na. Ay, tuod di ay. Nagpapanday ako sa tindahan. Magpadaon niya ko ni mo sa hitsura sa nasuda na sa pagpanday ha. Di imo man ang tindahan. Di na kinahanglan nga maghimo kag report para nako. Ato kining duha, Carlin. Unsa man? Nakasabot ka na sa buot na ko ipasabot? Nakasabot na. Pero tabangan ko paghihapon ikaw. Aron doon na kay rason nga bawagan ng imong asawa. Oh, ikaw good, bahala ka. Okay. Maglaos na sa beach house. Kay may buhaton ko dito. Kay may nga nasab ka nimo. Kalma lang lagi. Manood una ta kwarto aron mabuhat nato ang tanan natong angay buhaton, okay? Basta ha. Maglipay kita karon ha. Sure. Nagmahay na noon ko kung nganong gihatag ko kang Carlin ang picture ni Justin. Ug si Justin, ako'y nabalaka siyang sitwasyon karon. Uban kami si Mara. Ate, Ah, naginukap ko sa lagi ka din, he. Romero. Uwa man. Wa, no. Pero tayo sa man, na problema? Uwa, uy. Problema ba, uy? Sus, suti lang ko, te. Kung doon na kayo problema, ha? Wala di ko'y problema. Wala ko'y problema. Okay na ko. Justin, mingon ni si baby ni ma. Kamot sa kong baby, oy. Unsa man? Kinsa magikanahan nimo? Ako o ang imong asawa? Oh, syempre. Ikaw, gyud. Kay bata ka. Samtang akong asawa, guwang na. Kana ba? Musulti ka kas tinuod. Mas nindot magkit ko kaysa imong asawa. Imo untang gitambagan si Miss Mara, love. Nga kung sa ang pagpangapit. Oh, Naon sa ka? Oh. Mura makag natiurok niya. wa. May nahinumduman ako. Oy, dili mahimo ang imong asawang imuhon ako naon kanunay ha. Dili, oy. Sawa ba? Ikaw magidang pirming niya sa una-una ba? Justin! Okay, undangi una ng inyong gibuhat. Pang snacks una mo. Ay, si Justin. Alice! Oy, hapit naman na yung mahuman ng tindahan. Oh, hapit na. Ano sa may plano ni mo kung mahuman na ng tindahan, ha? Oh, butangan upunan. Unya, pabantayan ako uglain. Di, mas maayo
yun nga ikaw mo padagan sa imong tindahan. Dili mo isalig sa laing tao. Carlin, dili pa ko makabiha sa akong trabaho sa ibabaw. Aw hinuon, kinahanglang bantayan nimong imong bana, di ba? Carlin, nanasab ka ana ha. Ngano di ay di, ipul-ana ka sa akong mga pahimang, no? Carlin, maguwang ko nimo. Mas tiguwang pa ko kay nimo. Busa, mas nahibaw ko kung unsaon sa pagpadagan sa akong kinabuhi. Nahibaw lagi ko, adi. Pero humo ka magkukasing-kasing. Muna yung problema. Sobra ka kamanggiluyon. Og natong duha, klaro kaayo nga ikaw ang makasunod sa kinaiya ni Mama. Magpadaog-daog lang ni Papa. Mao nga napatay hinuon siya sa atong amahan. Carlin, unsa ka pa day? Huwag ka pa puli sa pagsigihisgot na nangagi. Makapabugat kinis imong pagbati, Carlin. Kinahanglang padayon na ta sa umaabot. Move on na ta sa atong kinabuhi. Nanagana lang ko di, kay nabalaka ko nimo. Carlin, ay naku kabalak eh. Mas may patingalin no kung magminyo ka na lang. Di na mahitabo, ati. Carlin, Huwag mapili sa mga lalaki. Mao paghihapon ang akong gituhuan. Carlin, Kanang imong Justin, moabot ra gihapon ang higayon nga mabuang na siya. Carlin, iampo ang akong kaminyoon. Ayaw pag una-una og mga negatibo. Mo na akong gibati, ati. Nagtanaw pa lang ko sa naong anang Justin, wa na. Klaro na kaayo nga mga bit na. Oh, Carlin, Basta ayaw lagi na itago na ako, ati, ha? ang unsa? Kung moabot ang adlaw nga mga bit na imong bana, ako ang sultihi, ati. Carlin, day. Layo ra lagi na sa tinuod ng mga bit ang akong bana. Tuhui ko. Alice, may isulti ka man kuno nako. Kuan madam ba? Kanang, naalang ako'y ikonsulta ni mo. Oh, unsa man ka na? Nagpatukod man ko gamayng tindahan sa mo, madam. Gusto ka nang mapahawa isip ko sinira? Namo, Alice? Dili gyud ko muundang, madam. Pero kuan ba? Dili na ko makapundo permi dinhi sa inyo. Mao ba? Oh, sige. Mahimo man nga ang pagluto ra gyud ang imong fokusan. Pamahaw, paniaudog, panihapon ra ang imong buhaton din sa bay. Musugot ka, madam? Oo. Naana naman gud ko sa imong linutuan. Daghan kagutahi ug lami pa gyud ang imong pagtimpla sa maong pagkaon. Ako lang gihapon ang mga usina, madam. Okay ra ko. Pero human ako luto, muadto na lang dayon ko sa tindahan. Wa na problema. O sige, padayon sa imo mga plano. Dili ko musupak, ana. Kay mao ka na'y makapasinso kanimo ang pagnegosyo. Ate, tugahan ako din mo customer dun eh. Gikaloyan sa Ginoo. Uy, mayo kayo na kung nakadigusyo, te. Si madam masagyod ang itambag nako. Nga mas mayod nga magdigusyo kaysa manarbaho. Inuumsad. May adlaw. Mangutan na unta ko. Unsa man na dong? May pabangang kwarto ining dapita, ma'am. Kuan. Sa inyo, ti di ba? Tulo man ang kwarto sa inyong bay. Pabangin na usa. Bitaw, ma'am. Please, ma'am. Pabangin na lang usa sa inyong nga kwarto, ma'am. Pero mananghid pa ko sa akong bana dong. Jerome. Tawag ako Jerome, ma'am. Ang si pangani mo, ma'am? Alice. Pero ayaw lang ko og tawga og ma'am dong kay dili man ko maestra. Anya gamay ra sa ko grado. Mao nga Ate Alice na lang. Bitaw bay. Ate Alice na lang. Kaya murag. Manghod magani ka na ako. Mas ganahan ko kung Alice na lang. Okay, Jerome. Bahala ka. Balik ka lang ko ugma. Salamat kayo, Alisa. Mubalik yung kugma. Kuya, wag barog tawhan na. Taas. Unya, gwapo ba yun? Maikog masatang muto para itong tawhan na eh. Pero, Romero, musugot ka si Justin nga paabangan ang usa ka kwarto? Nganong di, dogang nga naksikita. Musugot ka nga doon nila ang tao nga musud gawas din sa bahay? Di man kahakawatan ng tawhana. Dili man sab siguro kay buutan man siya sa kung tanaw. Man, importante nga buutan na siya. Buutan siya sa kung tanaw. Dawata lagi na. Okay ra. May tingali nga makisultisab ka sa mga bang. Walagi ko'y problema, ana. Nagtukod magani kag gamayng tindahan para puno-puno kita. Dawata sab na. Fix man na nga kwarta ang madawat, ana. Okay na naman ang kwarto. Da suga og tubig. Unya ansa man ako tong tanduon. Kay mo balik ra ba tuog ma? Mao ni ang imong kwarto, Jerome. Wow.
Salamat, Mama. Oh, alis di ay. Ikaw din mo abangan ng kwarto? Oh, sir. Justin na lang. Ayan na lang sir kay muratag musir ko ana. Sige, mo na imong kwarto ha. Alice, muna ko ha. Sige, kamo na bahala dinis bay. Tod, Alice, may aton yung party si Miss Mara. Justin, mauna ba na ang imong giingon nga ipaila-ila ka sa asawa sa lalaki? Magsulti lang unya ta ka. Mauli ko ha. Okay. Bay Jerome, si Alice na bahala nimo dinhi, okay? Oh, bye. Nagpaabang ng imong asawa o kwarto sa inyo? Oo, pero ang kwarto sa gawas ang akong gipaabangan. Lain man siya nagpultahan. Mao ba? Oo, Maayo hinuon. Unsa man? Babae o lalaki? lalaki. Oh, good. Ha? Unsay good? Maayo kaayo nga na extra income si Alice. Aron kung mawa ka na siyang kinabuhi, dili siya mabuang. Oh. Nga numisiga man ang imong mga mata. Nagduha-duha na ka na ko? Woy! Kana ba? Mupahiyom ka. Justin, tuod. May usa ka si Mana tangalakaw ha. Usa ka si Mana? Mayong pagbuminaw sa Lex Pinol. Usa kasi mana dito sila mamakasyon si by Justin ug si Miss Mara ti Alice? Oo, mamunay pananghin ni Justin ako. Grupo man ko na sila. Lupig pa nila'y naghanimon. Uy, Romero, saka pa. Ayaw na gud butangi og daot ang kahulugan ang lakaw nilang Justin ug Miss Mara. Joke ramang gud. Sorry ti ha, murag dili na di maayo nga akong komedya na. Dili gyud. Pero di naman sa mabalaka si Abay Justin ti kay naanam kay kauban. Ay pagsapa, dili ko ganahan nga maghisgot bahin og mga pagduda, Romero. Sabot ka, gitugyan na nako sa Ginoo ang tanan. Sorry ti. Panuway, saan manin ako? Justin! Justin! Mara, naon sa ka? Justin, tanawa kong tiyan. Ha? Naina kayong tanaw, ni budlot na. Kalma lang. Sige, kalagkalma. Naon sa man ka? May halagin akong tiyan sa dili madugay. Nahadlo ko nga magdudas mommy nga mabdos ko. Uyaw ako'y andam nga tubag niya. Mara, relax. Okay, sige. Kung mauta na si mommy kung kasi amahan sa kong gisabak. Ako ang inon nga ikaw, ha? Mara! Ayaw, uy. Di mahimo nga ako itudlo ni mga amahanan ni mong gisabak. Okay, sabay kayo ako itudlo. Bilisab ko musugot nga kartong Romero ako itudlo, no? Kabati atog naong. Bilisab mo to si mommy nga musugot ko ni Romero. Maguna-una ta. Ako na ni maghuna-huna. O ikaw, o trabaho ka lang sa angay ni mong buhaton. Usa may buhaton ni mo? Tuwa matingali sa layo sila si Justin ug Mara kay dili man makontak ang cellphone ni Justin. Uy, niya naman dahil si Jerome. Ay, nalagi ka sa gawas Alice. Bugnaw naman din Okay ra ko din Jerome. Naghuwat ka ni Justin? Ako nagpaabot bitaw ko. Padoon na siya mo, Pauline? Wa ko mahibaw. Dili man ko makontak ang iyang cellphone. Basin busy lang tingali. Tingali. May mong uban ng tika din eh. Ayaw na. Pahuway na lang. Kanay ba kung gagikapoy sab kasi man trabaho? Okay ro eh. Nakatuog mo ko ng hapon. Mao ba? Di off man akong karong adlaw. Totoo. May dako siya pa. Ginahan ka? Ayaw na lang. Imo ni usa. Ako ni usa. Nasa'y kanong soft drinks. Kanong kan. Tagsa ta. Dili maka siluso na si Justin. Abubuan sad gamay. Kamay ra ka. Mga una lang ta. Okay. Ngayon ni ako magkatuog sa sala. Ano niya makadinis sa sala na tuga? Kuan ka nang, nagpaabot ko ni mo. Nakatug na lang ko din sa sopa. Mao ba? Son, mudungan ka na nakubalik sa dakong bahay. Nagkuha ako mga sinina.
Laban mo na nga akong Uy, nga naman na. Pag-inom og tambal. Nga na magkato gabi Nangaon naman mi si Jerome Usyupaw niya nag-inom og soft drinks. Nga nang dito naman ko sa sofa makatog. Sa makay nahitabo na ako gabi Ate. Ay! Hoy. Romero, naday ka diha. Laom lagi ka ginahon na karot eh. Nga naman ate ha? Hawamen. Ha? Nali, nakapalibog na ako og gamay, Romero. Kapalibog? Kung saan ba kapalibog ni mo, ti? Ha? Nga imong kagamay ra, di rin nadako. Alice, kanino ko yung duha din Nagtabi man lang si Romero, nga naamay daghang trabahoon. Miss, sorry, miss ha. Dati, mo trabaho na ta. Sige, Romero, trabaho na ta. Ayaw na, Alice. May isugo ka na ko, Miss Mara? Wa ko isugo, pero may pangutana lang ko nimo. Unsa mo ka na, Miss Mara? Unsa may mong kibuhat sa akong inahan? Ha? Nganong paboran magid kaniya pirmi? Ha? Alice? Unsa man nga pabor nga imong gisgutan, Miss Mara? Ay, kana kung ikaw na lang kang magluto. Unya, pagkahuman, mulayas dayon ka. Unya, makadawat pag ikaw kumpletong sweldo. Miss, ang imong inahan ang mihangyo nako nga magluto na lang dinhi ug pagkahuman, mudagan ako sa akong tindahan. Ganahan kang magdato, no? Uy, wa taw na sa kunahuna ang magdato, Miss, uy. Kaya dili ko gusto nga maparehas anang uban nga makalimot na sa Ginoo kay unahon ang kwarta. Hoy, ayaw iapil ang Ginoo sa tong paligsulti. Unsa pa gid imong giduol nako, Miss Mara? Magbakuta kag kape? Wa lang. Ganahan lang ko nga badlongon ka. Ayaw palabig sikit sa akong inahan, Alice. Ayaw, Jod. Kalain bang sinultihan ito, Miss Mara? Mura man tuog nag-warning. Unsa? Nakagiwarningan ni Miss Mara? Justin, nangigis siya kun nga nung ang pagluto na lang ko nung akong trabaho undo sa dakong bahay. Nangigir ang makanga ng praning. Ay lang nagtag daw eh. Doon na problema sa maabot. Ha? Alice, mabdos giday na si Miss Mara. Unsa? Ug mao tingali nga ang rason kung nganong permi na lang na mangisog si Miss Mara. Uy. Makaingon sa nga, maayo ra. Justin, kung tinuod nga mabdos si Miss Mara, kisa may itudlo niya nga amahan. Problema na nas praning. Iyan ang sa. Kung anong nanguyabsog ninyo. Ikaw ba mo paila nga amahan sa anak ni Miss Mara? Justin? Ha? Dili ba? Nga ikaw may paila nga uyab ni Mara? Nga to sa asawa ni Ini? Oo, nagkita namin sa uyab ni Mara. Unya, nakapailag ka sa ubang mga kailan ni Miss Mara nga iya kang uyab? Oo. Lisod na sa gayo kung ang asawa sa iyang kabit ang among ilaron. Apil na yun nga kanang mga kailan nila. Wa siya mahadlok nga muabot ni Madam Carla? Wa naman magunahuna ang praning. Bahala na siya, uy. Ayaw na lang gunahuna, Bisan nun sawan. Dili ligid kapugnan. Padong ligid maklaro ang akong tiyan. Mara? Mommy, gabi na. Nga numigawas pa kasi mong kwarto. Doon na lang ko gikuha sa kusina. Nakita ti ka din nga nakinuktok. May problema ka ba? Ha? Wa man. Ayaw pa makak. Inahan ko nimo. Gusto sa kong mahibaw sa imong problema. Mommy, ayaw ka balaka. Kung doon ako'y problema, unya, dili na ako madaog. Sure man ko nga ikaw nga akong tangpan. Maayo kung mao ka na. Tuod, ayaw palabi kaon, uy. Murabag, nanambo ka karon. Ha? Lisod na bang pagamyon ang tiyan kung mahinayak nagdako? Kuwang gani sa exercise, Mommy. Sige. Sige, katug na. Daan ko pakit ko. Makabantay na gid si Mommy sa akong pagpanampok. Dili din ni mahimo. Kinahanglang paspasan ng nako ang mga plano. Ate, kumusta? Carlin, huwa ka ba'y laing masulti kada panawag nimo? Kumusta ko? Ano di ay? Unsa day mo gusto nga akong isulti kung manawag ko nimo, ate? Kuan, mas gusto ko nga excited kang manawag kay may uyab ka na.
Di na mahitabo ati eh. O dili ba, manawag ka kay mapauli ka na. Dili paghihapon na mahitabo ati. Habi ni mo, Carlin. Mas malipay ko kung mahiluna ka na. Unya, ti, kumusta naman imong bana? Husto na, Carlin. Suko ka, ti? Wa ko masuko, pero moral ko gipulaan anang imuhang mga pangutana. Kaya nga akong tubag, maura gihapon. Way problema ang akong bana. Buutan si Justin. Manghinaot na lang ko nga dili gid kaniya pahilakon, ati. Dili ka na mahitabo, Carlin. Sige, ati. Babay na. Carlin? Naon sa man to siya? Mura man og nakurat. Mura gyud og nakurat si Carlin. Wa kay gitago na ako si Carlin. Ay, kisa man ni nanukok. Alice, nagmata pa ka? Uy, si Jerome man ni. Ngano ka nanukok man ni? Daan pa ko nga nagmata pa ka? May toyo ka? Akuan, may da akong pansit palabok. Mga unta? Ha? Ay ko balibari good. Birthday na ko karon. Pansa? Oh, birthday din mo ron? Uy, happy birthday! Thank you. Dali, mga unta. Ikaw rin akong bisita. Mao ba? O sige, mga unta. Nagdaas akong gamayng beer. Ay, dili ko mo inom, uy. Karon lang good, please. Atod. Magatag sa kusa kong abangan. Dali, arita sa sala. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat. Cheers. Cheers. Salamat nga giubanan ko nimo sa akong birthday karon. Kadiyat lang, Jerome. Nganong mura man kag naguol? Kuan, gibuhagan ko sa akong iyak. Ha? Uy, hala no. Kaluoy ba ni mo? Dako rin ko gasto itong biyahan, Alice. Kwarta, panahon. Akong gigahin para niya. Unya, gibiyaan ako sa panuway. Ay, dili gid lalaki ra ang dili masaligan, no? Sakit, Alice. Sakit. Imo sa do? Ay, mura naman ko og nalipong, Jerome. Last na lang niya. Oh, last na lang na. Salamat yun kay Elisa. Nga imo kong giyatagan og panahon. Higala ta, di ba? O, gawas pa. Nagkinahanglan ka og masultihan karong panahon na kay nag-uul ka. Mayo kay Mayong nakasabot ka sa pagbuminaw kong sa Lex Pinol. Oh. Paghubog naman ko, Jerome. Matuog na ko, Uy, hinay lang. Heto di ka sa mong kwarto. Ayun na. Ako na lang. Nakatultol rin magugus akong kwarto. Good night na lang. Good night, Alice. Uy, may Justin. Tabungtagan lagi ka. Hay, man mong motor nga naglakaw naman ka. Na, tuwa sa shop eh. Nabiri ako sa dan. Ay, mao ba? Unya ikaw, muadto na ka sa ibabaw? Oh, musayo na lang ko dito eh, kay. Di man ko makatuog. Dali, magkapin lang ta. Sige. Niyan tatungod sa inyo. Uy, Dali. tuwa. Uy, Oo man si Alice. tuwa ang tingalis na kung bahay si Alice. Tingali. Dali na. Uy, nalagi mga pagkaon sa sala. Ha? Uy, kinsa may nagkaon din eh. Beer no? Oh, beer to na. Doon na may beer din eh. May nag-inom din eh. Shhh, ay pagsaba. Ha? Ganun ba? Di lang ka. Ha? Bay, uy, unsa may noon na ni mo? Di lang ka. Ablihan ko lang ang among kwarto. Oh, mga hayop! Bay, Justin! Mga hayop! Bay, Justin! Ikaw ni! Hayop ka! Ano na itabo? Mangutanap ka! Hayop ka, Alice! Pati yun ko rin mong kabit! Ayaw, bay! Justin! Ginapit ko kamo sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon.
Ako ka lang nga sinuwat ni Generica Bidad. O palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel, o daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.